Sige, behave. This is baby Sam. This is baby Ida. This is Kurt. This is Kobe. and this is Ida. James. And they are the Lucky nagsabot nga mangligo sila ron. Kamo pinagbigyan ang mga apo, 5 apo nga maligo. Okay, maligo mo boys. Okay, enjoy swimming. Swimming na, swim na, swim. Nara,
human na sa among ligo, no? Human na may ligo with mga apos, ang akong 5 ka apo. Before na punta mo proceed sa ato ang sunod nga buhaton karon nga adlaw, gusto na ko ihatag sa inyo ang ato ang verse for today. Makita sa Luke 12:22 nga nagaingon, "Therefore I say to you, do not worry about your life." No, dili ta magkabalaka mga guys sa ato ang kinabuhi karon. Part kini siya sa programa or plano sa Ginoo kaning hitabo sa kalibutan, no? In this topic na sa isa ka episode sa old television show na ang veteran police lieutenant always nagasulti jud sa iyahang mga young officers, no? Pag moadto sila sa duty, ang iyang instruction is be careful out there. O ginay ginahatag nga word sa police lieutenant sa iyang mga young officers. Always be careful. So sama usab sa mga kaanakan sa Ginoo. Ang Ginoo naga-instruct gyud kanunay sa iyang mga kaanakan nga to be always careful sa ato ang kinabuhi. Okay? Naingon ang isa ka poem, I walk life's path with worry, disturbed and quiet and blessed until I trusted Jesus. Now faith has given rest. If Jesus is concerned about flowers and birds, He certainly cares about you and me. So the birds, the lilies, and me. So, unsay gihimo sa Ginoo sa mga birds and mga lilies, mas naa siya buhaton kanato nga mga katawhan, na? Dili ta mag-worry. So, padayon lang gyud ta nga magapamuhat sa mga bulaton, labi na jud mga bulaton nga makapahimuot sa Ginoo. Okay? Ang atong himuon karon nga hapon, maghimo ta og coffee, coffee nga with corn. So mo ni ang mga materials nga kinahanglan natay lusong. Then the coffee bean and the corn. Ano siya? Duha ka klase nga himuon nato nga coffee, ha? Kay mas nindot man gud ning coffee nga ano jud kaning gikan jud sa farm. So actually kani nga coffee gikan ni sa North Cotabato, from Magpet, North Cotabato ni gikan ning kape. Nya ang kaning mais mo ni ang harvest na namo ni diri sa among sagingan, kani nga mais, yellow corn. So i-try nato nga himuon nga kape, no, pang kuan nato pang inumon nato kada buntag. So let's try. Ato nang sanlagon ang kape og ang corn. Tapos pagkahuman ana atong bayuhon siya diri sa atong lusong. So abangan nato niya ang produkto. Kung di na ang atong karahay, so una atong sanlagon is ang coffee. So this time guys, luto na ang kape, na na siya tanlag na pwede na siya luto na. So ito na nang ibalhin ron sa
Sudlanan nga dili pod nga dili makuan, dili malunay. Gamit lang pagkahoy guys kay para tipid sa gasol. O, di ba makatabang pod sa atong budget. Then, so this time, ibali na nato sa lain nga sudlanan. Kay atong ipuli na pod ang atong mais. Kuha na po ni another mga 15 minutes kay kinahanglan dili manggod kaayo na to pakusgan ang siga sa kalayo kay kuan ba mabigla. Dapat hinay-hinay lang ang pagkaluto sa mais, ha? Pagsanlag. Okay, lang dili lang kaayo kusog ang kalayo. Ana lang. Ana lang yun siya guys, ang tod nga maluto na ni siya, nga mag-brown na pod. Then, bago na to, haunon pod siya. So, dili madugay, haunon na siya, haunon, para masagol na sa ato ang coffee nga beans, nga kuan pod isanlag, para isabay na sila o kuan, ma-powder. Kuan na to sa lusong para sabay sila powder na siya karon. So ready na ang among himuon nga kape. Ang coffee beans ug ang corn, yellow corn isagol na mo. So amo na ning bayuhon ron, ha? Isagol na mo ang kape sa mais. Okay, ready to sagol na. O nana di ang kape. Nana di ang kape sa sulod. Tapos isagol na to ang mais. Okay. So dok-dok na ta, dok-dok. Bayo-bayo na ta. Na. Hindi man ako mani. Dili naman ni mais. Na. Tugmok ni sa umot na. Humot ang kuan. Ang sini. Humot. Ilang kay numon ta lang ka ani milay. Tilawon ta ka ani. Bika, tamang tag-convince naman na ikan. Similay na. Para mo manicure. Para mo dugmok. Char ragod ni kay naman tay giadtuan ganina ba. Namay trabaho kay na. Wala na niabsin gani ko no naglib ko kay Kay maligo mong dagat. Napagpila ko ganina kay kasal sa kumbis katong gi midobono na ko gani sa kasal. Nagunsa man mo? Kasal man niya ganina. Nang-invite to demo. Ako rapod. Amo na mo pa no? Ang Carlang Boy na mo. Oh, Carlang Boy. Hello, Carlang Boy. Isak. Ba, mali si Carlang Boy na mo diri. Kape. Dugay na kay ni. Kape niya. Ikaw na to mais. Nya pag human na nagkuan ron, human na og bayo man na sa inyong milay sa tawag. Dok-dok. Ha? Lubok. Oh, lubok din sa Bisaya. Lubok. Pagkahuman ani kay ga-enter man akong apo isa. Kit-kit kuan. Tapos ikuan na Dagko pa man ni. Ano man na siya? Pagkapuyo na kag bayo, ato na po na siya nga ikuan is sa kana salaon. Salaon. Salaon para mahulog ang mga pino. Mabili na po tong dagko, bayuhon na po siya. So it's time to ayag di ay ni dili day sala. Ayag di ay. Ayagon. Ayag. Anda no. Tanawa Sige pa. Ihurot na siya. Nya pagkahuman anig ayag guys. Kaning nabilin nga dagko diri sa ayagan. Sanlagon na pud ni. Sanlagon na pud.
Pwede po bayuhon sa bago balik sa nilag. Umuta ko. Mut no? Aram Diba? Magpalit pa kag kape ani nga. din. Oh, naaraman din nga na may available nga coffee bean. Tapos na ay mais, daghan kay mais. Oh, Kape na. kape na. Pero lahi ni siya nga kape nga, dili ni siya instant nga coffee nga itimpla sa init. Kuan siya? Pabukalan. Ang kani pabukalan siya. Lutuon. Oh, lutuon niya. Ang kuan na pod ipa kanang mabilin bitaw yang kuan kanang unsa na siya? Ano di ba kaning mga ang Gani. powder nga dagko. Mabilin. Oh, mabilin na siya. Mabilin siya sa kuan. Tapos katong sa taas nga tinimpla mo to imong inomon na. Pabukalan din siya. Yan ako instant. Dili ni siya instant. Oh, na raw. Di pa pino na siya. Mana na iko nun, mana na imong pabukalan sa tubig. Urot na milay. Okay. Mana na siya. Nya kani ibalik na pod ni sa bayo na pod. Bayo na po. Bayo na pod siya. Hangtod nga mapino na siya, ing ani na sa kapino tanan. Sanlagon na pod. Oh. Sanlagon na po na siya. Pag mag-ingani na kapino sa tanan, balik na po na siya sanlagon. Ang nga maluto, ginang nagaputi. Kaya ang mais na siya. Pwede ba na tayo kape? Pwede na nga di mo ta magpalit og kape. Kaya na tayo homemade coffee. Oh, homemade nga coffee. Yan na ba? Available sa ato ang kwan. Sa atong nataran, sa atong palibot, naman tayo coffee bean. Tapos mais, naapot tayo harvest nga mais sa atong sa sagingan, nga katong mga area nga wala na saging. O kita naman man tong mais. So ang produkto nga mais, nagamit na siya para himuon natong kape. O di ba makalipay lang siya, no? Mamilay, no? Kaling nga diba? Di na. O makalipay, makabawas sa Bawas sa pamaliton. makabawas sa budget o sa kabalaka. Kay kaning atong kinaiyabang nga lami jud mo inom og kape sa buntag. Oo, jud. Diba? Kinaya natong mahilig sa kape. Oh. Kamot na lang tani. Bahalag wala na kay daghang sudan basta kay Karisa tapad niya kape, lipay na kayo ta. Sug na. Ara siya. Sige, kalang boy. Dok-dok. Go, palakpak ka ng si Bisag. Sige, Palakpak ya he. Kabalo mag dok-dok si Carlang boy. Bayo. Bayo Carlang boy. Hello. No, Nga, dok-dok. Wala pa na na. Dok-dok. Sige, dok-dok, bibi. Ay. Gayi, be. walang tingin pa. Carlang boy, si Carlang boy. Balik pa siya. Wala na sagol yun. Okay. Sagol pa tas. Okay, muna na yung finished product. Oh, yan. Inampot sa shop. Dark siya, dark. Dark siya do. Diba? Dark siya. So yummy, baby! Yummy, yummy! O nga na ka pala inuman po ni kape, oh! Hala. Sarap. Sarap yan eh, oh! Sarapan, magay sa bibinsak? Yeah! Oh, yeah! Sarap! Okay! Sarap, bebe! Sarap! Sarap, bebe na? Lami siya, lami yun siya. Pwede na. So na tayo, ano pang adlaw-adlaw nga kape. Yes. Okay, so papasalamato na punta nga nakahimo na punta og produkto nga naalang sa ato ang palibot. Okay, salamat. Pasalamaton ta no sa bago na po nga produkto nga nahimo nato nga naara sa ato ang palibot.
Shout out dahil diha kay Ma'am Vanessa Amperuyo, no? Ang ato ang bagong subscriber. So, Ma'am Van, thank you very much sa pag-subscribe sa mga YouTube channel, ang Lucky 5. So, hangtod sa sunod nga higayon na pod, daghan patag ipakita sa inyo nga mga kahimtang sa ato ang panginabuhi karon, no? Sa panahon sa pandemya. So, until next time, God bless us all. Bye-bye! Init-init pa. So good! Okay, result. Okay siya, okay. Good result. Ay, thank you. Salamat kayo. Good siya.